Airsoft gun practical shooting nahimong bonding sa pipila ka magbanay sa Cagayan de Oro City karong summer season. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Bata man o idaran na, enjoy na enjoy sa airsoft gun practical shooting. Usa na kini sa nahimong family bonding sa pipila ka magbanay sa Cagayan de Oro City. Ang 8 anyos nga si Janine, pipila ka segundo lang gipatumba ang napulo ka mga play target sa first stage sa shooting fest. Sumala sa iyang papa nga usa ka retired police, nga usa kuno kini ka pamaagi aron dili mababad sa gadget ang iyang anak. Considering ang atong mga children, atong mga kids karon is naa sila open time nila naa sa gadget. We will make an intervention through this. Lakip sab sa misalmot ang 15 anyos nga si Jetro, kinsa na impluwensyahan sa iyang amahan. Dako kuno og katabang kaniya ang disiplina nga dala sa paghawid og armas. Kini nga sport ka disiplina ko akong self nga mag-train more and dili lang sa sport mag-discipline feel sa kinabuhi. Sigon sa presidente sa maong grupo, ila kining gimugna aron ipaila-ila ang dulang nga airsoft gun o air action practical shooting sa mga kabataan sa Cagayan de Oro City. Laraw sab kuno nila nga makadevelop og usa ka air action player nga mamahimong ipadula sa mga national events. Sa katong mga gusto mo sulod nya medyo mahadlok pagid og gunit og pusil ay mo kabalaka kay ginagaydan pud mo sa atong mga nauna ani nga sport no. So basic lang gid nga safety. Ang safety ni ani atong action air is same as gagunit gyud ka og tinuod na pusil. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.